Ano lang ko? Yaon din na. Ilisan to laki. Grabe. Oo. Ikaw ano ba? Ilisan to laki. Gawas na po ng... Ito na, kanang kwarta. Baitin na lang. La. Kana. Kwarta lang mo. Sigutan. Yay. Tuhon. Ano yung Boss Carlo ba? Kaya piyang nga lagi niya lagi. Ang... Kaya ba yung mga ilisan? Ilisan to kuan daya kana dakitik ba dakitik. Kaya isip mo na eh. Ditakit. Nakakawan si Boss Carlo sa iyang Rocky Dodge ko, no? Ano si Pangan? Rocky Dodge. Rocky Dodge. Pinanggar ba mo na niya? Rocky Dudes! Grabe. Dugay na lang sa mga Boss Carlo? Oo, tataw na listo nga mga choy. Hala. Bisig di mo na mo, bisig di na mo da bantay-bantayan sa kuwaw na tong upaw. Laka, paksing agta nga to, yaning lagtan, paksing agta nga to. Pag-ulo ba ka to itik? Lucky door, no? Iyan ang bayran. Ako lang Wala bayran. Bayran, kana payas kayo lutoon. Oo. Kung bayran. Napo ka to kwarta tong kalbuha nga Asa ka ron? mo tayo karon. Asa si Marjan? Wala, turo, ay! Hoy, di mo gagikan. Hala. Grabe luha nga gid. Di mo gagikan. Hala. Baka nga di man di gagikan. Ha? Di gagikan. Hay naon charot. Lag. Practice ko. Oh. Lutoon ron. Tanaw na po kung pagitanaw na niya. So, plano ka? Lingi-lingi ka. Kausapon, mangigana ng puti. Dapat ka paresan mo bayi ka ng laki ka. Ulo. Kaya kung Ulo. puno sa panlaki di mo na mlagan. Tao no? Sa pagdaghan na gimurong ginang hikringon. Di sige, Kaya kita wala ka dagan sili ba? Ano lang ko? Yaon din na. Ilisan to laki. Grabe. Oo. Ikaw ano ba? Ilisan to laki. Gawas na po ng... Ito na, kanang kwarta. Baitin na lang. La. Kana. Kwarta lang mo. Sigutan. Yay. Tuhon. Kagdahan lang, dapat magkakaon ka na. Nay, kwarta. Pabayaran mo ko na to. O kung bayar ka to, 500. Libre, kaon ito. Nya, kay iya mga ilisag laki kay ihon. Di kong tuwa na istorya. Ikaw eh. Ato lang isang laki ka wa. Oh, stay. Ya bagtawanan. Daw Carlo nga pati pinangga ato niyang itika. Ano si Pangan to? Kana dudes. Pinangga ato niyang itika nga. Dudes. Daw niya ilisan niya laki. Ngayon, patipat na. Limagan, ang bayi, ihaw na to. Oh. Ilisan to laki. Hindi ka po balagat, ihaw na dyan. Pana? Ha? Handak pa na. Akang hapon to, ilisan to laki. Oh. Isa mo ko nung laki mga choy. Ako na lang ipahihaw. Pinangga, o si Pangan gaya na si mong itik? Rocky Dudes. Dapat pangan? Pinangga kaya niya eh? Hala. Lago laki po dito pangan. Oh. Dakitik. Dakitik ka laki man. Take dito, naroon nga sa'yo. Nak ni Boss Carlo ba? Kaya piyang nga lagi niya lagi. Ang... Kaya ba yung mga ilisan? Dahil ilisan lang lahat, day ha. Ilisan na lang, boy, day. Ha? Oo. Boy na, boy. Kaya laki yun eh. Boy. Laki ka. Choy kay Pangan. Dakidaks. Kidod. Dakidon. Oo. Ako, dakitik ko to. Dakitik. Nailisi na, nailisi dakitik. Kaya. Nailisi lang dakidak. Ilisan na to kuha na ka na dakitik, madakitik. Kaya isip mo na eh. Dakitik. Oo, nalabalik. Naray-ray, gibuyan. Ganyan lang ang anak ni Boss Carlo. Sumay pa dito na nakuha. Asa lapan? Dito ka to. Wi ano gitu naman si Rocky do. Nilagaan ko ni Karo, na? Carlo ba piyangga? Ba si piyangga ba yung kadugay na? Ano ada kay lulus-lulus bukan dako. Oh, Ano ka, nahilom na? nilo. Tik-tik to dito to. Ano to na? Tinigin lutuon ito kay
luoy din bata yang si Dakidot, pinangga na siyang anak. Sila lang ko badakon kay grabe pinangga kay sa anak na ipika. Ako yung mudakom niya. Banyak ba? Ay, luoy kay Dakidot pinangga ta sa anak niya. Carlo. Ya, kena si butong ng ulo mo di kamongan. Suna. Nadakpan ako. Asa tagal ni mo, uy. Tagal na ganito. Pero mga choy, magsuot ang beret sa itong daki-daki. Buta na itong tangan. Kaya para lalong umamoy, lalong sumasarap. Grabe. Naman, atong buta na mga ingredients. Sa may gisagol mo na, Choy? Bombay, Oh. ahos, parisarap, nagrisamix, paprika, Oh. black pepper, oyster sauce. Lokara. Mga anak lang? Siya rin bahala to. Siyempre. Ikaw ba yung nakap, pre? Tiba ko bata niya. Kinim gyud ko iko ang gyud kana day kanang upaw. Hilak ba to? Yabo eh. Gawas na puto katong pag-aksyon ng pagdakop. Wala ka ba na, gigamamim to sa amahan. Oh. Gawas ang li siya. Ikaw niya, anay, kahapon. Pangaon ba yan sa mga kuan? Siya pinipalitan ito niya lulipap. Mga ato rin tugo na atong daki-daki. Lah. Ah, Lah. Lah. ato nang dihugan og pangpalami ba? Sodot ka no. Allah. Sulot yung bahaw ni mga Choy. Aw. Asam na pingon eh tanaw na no. Mga Choy, oh. Ato yung sa mamaya itong dugayon, ato ni takang atong daki-daki. Daki-daki mga Choy. Mga Choy, ah. Oh mga choy! Okay na ato ning haula na ang atong daki-dak. Ah. Oh mga choy! Eating na! Woo! Op. Isa. Isa. Wait. Wala, oh. Ano, sas. Sarada ay. Sakit sili do. Kay vitamins mo ko na. Ano, pure ka ba? Trok. Dah, grabe lagi na ako. Ayan lang ta ni pali ko na. Grabe mo to yun. Grabe mo to yun. Aksik mo to eh. Ito slowan. Nakasa kanang mga Jollibee. Usang timplada to eh. Nasa Jollibee. Okay na to eh. Nawar na style na. Hindi nakatay gitu. Hindi nakatay ko yun. Grabe mo Joy, kaon mo Joy. Bidura kaya eh. Ito salo eh. Paisan. Ipulit na po to. Ah. Sile. Next. Nek na nek. Gilunggop eh. Gilunggop. Ako ba? Ada. Sakay din mo tayo. Grabe to. Lagi. Grabe mo to. Good ka. Siguro mo yan. Ya. Ada nih kayaknya. Banget dong. Mulut apa dong? Oh.
Sarap lagi. Sa man, mura mag. Hangin no, bro. Grabe ginami agad. Wala na hangin. Kaon ka po na. Oo. Siyempre, oh. Hindi ka. Sama kami butang. Kami apa pagkati yung planning. Choy Marjon ay. Ayos kayo. Choy Marjon ba no? Kamu to pabo? Papon, papo dapat pohon. Grabe mga Choy. May pasa na bro. Tulay. Kani oh. Kasag nagsili. Oh, grabe gini. Mga Choy, puro pos mga Choy. Oh, nanando ha, wana. Adik ko sila kasuga ko mga Choy. Kurot naman ha. Alam nga. Mga. Ay, mga wadah kan. Pabutuan mo na. Undang na boy. Oh, mga choy! Lilig na! Og sa tatlong ko ni Galatia Monteroyo, John Lloyd Alicos, og ni Salde Lobatania. Shout out! Og sa tatlong kini Michael Bori, Pio Axel, Nicolay Monteroyo, og shout out! Og sa tatlong ko ni Tarala Piktoy, Pik toy. Vasle Villanueva, og ni Daime. Shout out! Og sa tatlong ko ni Jose Benje Bosing, IBM Trazona, Larry Requeso, Yam Paraiso Barino, og ni Kevin Monteroyo. Shout out! Og shout out lang ko ni Nald Damsel, og ni Levi Baat Girobana. Shout out! Og shout out lang ko ni Edsel Yako Tatoy, og ni Ariana Guapa Dahoya, og ni Rosemary Barcero Cabanza, og ni Inday Piliang. Shout out! Og shout out lang ko ni Edsel De Grey, og ni Chin Salso, og ni Benki Mura. Shout out! Og shoutout ako sa Magic 5 o ka Rinante Pasumala. Shout out! Ug shoutout ko sa Akrosibo ug kang Amay Hapitan. Shout out! Shout out lang ko sa among YouTube. Og shout out lang ko ni Raimundo Villapor. Idol, shout out ko ni Ravel Fernandez from Loriga, Cebu City. Shout out sa iyo, Choy. Og shout out lang ko ni Samboy 378. Tio Marjon, mura naman ka. Ginamo si imong naong padayon Ay. ng pag-vlog. Oh. Ginamot. Shout out! Shoutout yung mga choy, grabe po nang ginamo mo choy. Og shout out lang ko ni Emmanuel Olmo Ki 6F. La. Sarap naman yan, idol. Pa shout out Emmanuel Gabato from Mandaluyong City. Oh, shoutout tayo. Shout out. Ambing-ambing na sa Mandaluyong choy. Og shout out lang ko ni Remark 92. Kana mga choy. Og de Gulisao Saldi. Hihi. Shout out. Og shout out lang ko ni John Darrell Mendoza. Og naglaway ko naglantaw choy. Shout out. Og shout out lang ko ni Romas Tender. Shout out Romar Estender from Dipolog. Shout out. Og shout out lang ko ni Edmundo Cabellanes. Shout out. Sawa pa ma shout out diha mga choy na comment lang mo go to. Wow.